Okay guys, baklay-baklayan po tani sa krasada padulong sa balay ni Ma'am Rica. O abot na taning gate guys, mag-abrihan na to ni kay mosulod tani. Ma'am, nanakaw diri sa gawas, ma'am. Wala may tao ni ron. Asa man ka karon? Lisod kinin kung walay tao, mosulod tani walay tao. Abrihan na lang nato guys. O mo na yung swimming pool guys. Na limpyo na kayo guys, mana agahapon ako nga video, nga limpyo na. Amang kadapit. Naka sa gawas? Parto na ka dito. Unya lang ko no to. Ang kuan. Patong sa lakon din dito. Unya lang ko no lapit. Sayo pa man ako no. Tawag si Kinkin bisan walay kaon, halaway pamahaw. Kini tanaw-tanaw tani asa tam kat-kat ani. Na. Porte ra ba yung pagkataasa? Saon may pagkat-kat. Perter baki pa kataasan ni mga naon sa ang Padulong, kat-kat babaw, mahulog ko ani ba. O dire guys, mag-ilis na tani no, kitang upaw. Mag-ilis tag sanina guys kay magsuot tag sanina kay puti bang inita ni ilalom ng swimming pool. Ako na yung swimming pool ni usban na to limpyo ang swimming pool gahapon naglimpyo mo tag gahapon. Mao na po ni atong na pong limpyohan og utro. O man sinaw na guys, pero napa may tubig gamay, kuhaon jud ang tubig. Gamitan tog brush. Dili na siya silhi guys ha. Kuha na siya, brush na siya. Mo na agahapon guys sa ako ang video gahapon naglimpyo ko sa swimming pool. Mo na po ni siya ikaduha. Na grabe ka init. Naikan.